Mga kalakbay, mayong adlaw. Wadyo ko masayop. Sayong buntag. All Saints Day. Nagpabuyag ang mga laing sikta. Gapatong sa pader. Gadalag trompa. O gawali. Dito pagyod na itabo sa minteryo. Ang ngayon na po mong kasabaan mong safety. Tanaw ang video. Asan mga sisyo? Badlungan ako na. Dili na pwede dia. Badlungan. Kuan bawal na sila. Bawal ang speaker dire. Nga na po yung mga nagsinamok dire oh. Kaliho ka ni siya sa simbahan nga Katoliko. Hallelujah. Roma 6:23. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Dalawa kung sa resulta ro sa kamatayon. Kung sa resulta ro sa sala kamatayon. No. Apan ang grasa sa Dios kinabuhi walay katapusan. Diya lamang kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen. So Jesus loves you. Dahil purpose ino sa atong ang kinabuhi. No. Kinahanglan ato i-partner ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ato siyang daikon. No. Ato tagtibayaon. Ato siyang pasalamatan. Amen. So, wala rin yun yung makaluwas kung dili ang atong tamang relasyon sa atong buhay ng Diyos. Hallelujah. Muna nga good news ni para sa tanan. No. Atong dawa ito ng Ginoo samtang na doon na pa'y panahon. No. Samtang buhay pa. No. Samtang buhay pa tayong soon. Nanin ito sa last days. No. Nagpinabangay yun ta. Bawal na bawal dire. Dili magbana diri ha. O dili magbana. Wala si bawal na mo speaker diri gani. Okay? Tama na tayo. Ganti sir. Okay. Salamat din. Sige sige. Bawal dire. Kaliho ka ni sa mga Katoliko. Dili sa inyo. Dili magbanha. Oh. Ang ngayon na mo magkasaban kay nganuman kalihukan sa Katoliko mo yung mga batasan. Nagsige mo og samok mo nang akuanyo ninyo para di mo makasaban. Ayaw mo samok-samok. Ana lang ka sayon. God bless.